Kamata mo kung pagmatan Cartoon niya. na ni Hindi guys. sa bangon. Lagi naman yun na sa mga mata, kaya makamata daw sa kuwan. Okay mo. Hello guys! Tutok-tutok na guys. Shout out sa taga Mabini Extension, Dicos. Saba anak ding. Saba anak nagtawag nagkuan ding sakit. Ano nga taga Jinsan, ganun na sukat ng ganun Rabina, batong nimo. Hilot. Kaya pangitaon mo to, ano, Rabina, ano bitaw? Oh, yun. Sikat yun ang Rabina sa mga lagi. Kaya asa mo? Rabina, ano na Rabina? Apoy pili ka, buti ka balo. Dito po niya agay sa likod. Mamutan na tapos asa tanggol. Basta lang pasakyon lang niya. Oh. Di nagtuyok-tuyok sila. Biso likod. Dito, di Di ba? Miss Jim. Asa ka to? Dito siguro sa naglupisayin na. Sign na to. Basta sa Rabina, di ako gym. Ato na po. Pag naman ba, Eric Hilot. Nga taga Jinsan God, lagyo ko kayo. Oh, ito. Magsalig yun sa sakuan. Ikaw. Di Ako ka. lang itong ito yung tupayon 71. Panghiyo. Ayan kayo. Ito itong taga-asa ganito pa. Nabaw to. Nabom siya to. Tagahan sila gawin, pangayo, gawin British Pilikop. Oh, nakuha. Di kan sa park. Ito pa yung dre. Jollibee Park, bitaw. Oh, oh. Lim. Oh. Boss, 120, boss. Ihatod ang mga Rabina. Ah, grabe po tingin ba sa. Te. Kay Pacquiao daw sila. Pacquiawan daw. Anong Pacquiawan na Pilikop? Ikaw bisa pa Pacquiawan na Pilikop. Wag yung 120, grabe na. Squinta no to ko. Ha? Squinta. Oh, pwede na, go. Sa daw ito. Ayaw naman po ito na. Sige na lang. Yung boss, pero taas dito kayo na siya. Asa Ngayon kayo? ang pagka, sige, 120. Asa makapatod? Ay na lang ko dito, boss. Dito ko sa police station na to. Ah, dili. 20 ra, boss. 20 ra. Dito na tingay sumbong. Sumbo ka, 120. Dali. Ay na lang Rabina de sir. Asa naman to, sir? Nausap na ako nauna. Nagkatagag 150. Yato ko police station. Sumbong Ano tingay. naman? Surprise ka. Nangutan ako kung 120. Bagad. Sige na lang, boss. Ay, librehon ta na lang, boss. No? Oh. Kada ko yun yung nangutan ako sa police station kung 120 bagad. Park. Ato sa Rabina, 120. Ito ura na. Ha? Agi. 120. Ano, huwag na yung magpatod. Ako lang yung pitilag 20 ng pidika. Patod. Malingaw na lang ko, boss. O, basta kanya akong customer, boss. Boss, oh. Ay, oh. Oo. Taga Surigao na. Katawa agad siya. Katawa agad siya. Taga Surigao na. Abot dire. Oo. So ba? Sabay sakit ana de. Ako sa rin sakit. White lady, nagpahilot. Buti, sulawa. Kwanto, pasmas kusog. Ah, baba. Kanya yan tuhod. Maestre. Dili ma straight. Ayaw, alsa-alsa 4 ang years na. bata din. Uba, dugayan na, no? Kinapiang din. Nagana ni Agi yan, naghilot. Oh. Tambal. Nawalay. Di makita sa x-ray, yung sakit sa tuhod. Baba. Di po dyan. Arayuma, di arthritis. Ayaw, alsa-alsa ang bata. Baka mapiang. Baba. Di makita. Dili man makita. Asan ang bata? Asan ang bata? Ay, Dali, declare na sa naayo. dire. Ano, naayo lagi. Matulog na di mo din. Ayan akong gilapyog-lapyog. Mo ba? Declare sa dali nga naayo. Ayaw, ano kayo matulog na Dili di may mo. kuha ka ma. Nitatol ka ng mga magic hands bang na. Ayaw, ikaw lang tagsaysay. Kaya matulog na. Aka magod ng hilot. Dagan na. Niagi pag yun na siya Jinsan. Agi ada niyang digos no. Nga nadogay, nakakita man siya sa kuan. Live. Ay na, ang uyab. Uyab mo yung puyog na natin. Kunin ko dali. Mo po nag-search Facebook. Mo ba? Bot kita kita di pa search na hilot. Hilot ba ko? Traditional hilot. Ako may nigawas. Ano yun lang dali. Asan bata? Abang ano puti ng puti as ng TV oh. Tingin sa TV oh. Di sa magkaputi ang TV no. Wala siguro na baka na. Patulo man sa maligo sa Skadlaw. Mo na dala. Surigao na. Dala Di daw makaitom sa Surigao. Ha? Di makaitom ng init dito. Lain din ng init na puti na to no. Dahil init kayo eh. Mura man lagi mapagod man lagi datre. Magani. Dito man sila Surigao nga dagang ka magsimsot. Di man mo lagom. Ato lahi din no. Lahi din na to. O day way magsimsot diri sa playa. Hadlok ba ito? Lago ito. Kasi kare nung dre mag-t-shirt.
Kung pwede lang, mag-jacket na lang maligo ba, no? Mag-jacket na tayo. Init man. Tingita. Hindi makaito ko yung dagat nila to. Lain daw ang sulod ka dito, no? Ako na to din mo. Katong nga to mo. Init ka pero. Init lang, pero dili sa makakuan. Hindi ka mapagod. Natinaw. Bako mo, beach dito good. Sa Surigao, no? Dito. Si Kuan mangani dito nga mag-swim sa taram dito maligo. Di man jawa magin mo itong sa igin man. Ito no, si Taga Andy. dito naman Andi? siya. Oo. Yang bana taga dito Taga man ba? dito? Sa Surigao. Mamula lang sila. Pero di man sila kanang lagom, no? Istisa mo na bayan. Gusti sakit. Ah. Ah. Ipa. Mintan di tagamay, awa na. Kung dayon. Samot na bukid nun, tingala ka agay. Ah! Agay, agay. Tingala ka bukid nun nga, bukid mo ta, ano? Sa tubig po nila dito. Kapatagan, no? Bugnaw man na. Oh, Bugnaw ng tubig. Pero tingnan ka, unaog sila dito, di pala puti. oh, pero mamula lang. Pero di na puti. Oh, dili puti bitaw. Kana dia jalan ko ano kanang umawan man na. Aw kanang kinilis kanto pan ba say na. Diga patagan mo na. Kaya atbang sa kan ba? Atbang Pero sa dili man sila nga puti, nga di man ta sila init. oh, Pero mayngon ka sila init daw. Sus nga na, mga ito mag-init. Anhi mong digos. kita dre wat mo koy hangin do dre. Ari hangin pero init. Pare rito ba nga hangin dagat pa Init siya, pero bugnaw. Oh, Init man dito, pero bugnaw lang ba, no? ano dagat magkakahuyan. Nabukid pa. Oh, bukid pod. Ang hangin ba, naraman ko siya babaw. Nga di ka naog sa digos. Alang awa na mo pay kahoy dre digos pud na. Nagharap sa kanan sa mo to Napot kainit. ay bukid, yung hinahinay po kabli. Pagani. No? Di man ganun ta pwede, boss. Sana ganun tanda sa kuano Kanang kanang kwari-kwari ba? Parang kwari-kwari. Kanang Maabli na madugay, boss. Di ano ka problema ba? Wala na. Lusot yung hangin ba? No? Mo jud. Di man na pwede laptang kinaiyahan. Talo mo kasi portahan lagi. Okay. Okay. Ah. Okay. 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 Tagamay. Mag-gym pa taon niya, kaya di pa kayo kukusgan. Kulang pa. Ulang yun. Barbell, isa ra kong kabuhok. Isa ra kong buhok. Kana ra kong di, lata ba lata? Aw kato nata. Lata ra gad. Pwede na to. Pwede na na. Oo. Saan sa ra gad? Sot na to. Isa ra kong kabuhok. Ano ba? Mga kalata ba? Gag may ba? Rubugat naman madugay. Wala na siminto may karga. So, simento, ganyan noon. Magal siminto kung ata na. Bugat eh. Oo. Yung madugay balik-balik kung sa kabukata na may noon. Bukat karga yan. Bugat kadugayan. Okay. Okay. Ang tagamay. Uy. Okay. Sana ma'am? Sige. Inom niya. Ako ano nang ayawan na kan, panuhot. Ganit. Yung cross dili pa sa kuan. Pakayo. Panuhot pa lang. Ah. Okay. Ah. Ay. Dili lang ako sa... Oh. Wakson jog na ako, boss. Hindi lang kayo tinodon. Hindi pa maka. Marvel pa maka. Di lang kayo kung maghagong, boss. Kaya mag-gym para ba ko niya? Gani. Ay, ayaw pala bihi kay. Hindi para maka. Ang sa ibutang katapoy. Okay. Ah. Ay, hindi mo, boss. Kaya ginapagungkag yun yung daan. Gani.
Bitamo ko sa mapungkag kagkatog ko dito. Asa Circular. say-say ding. Hindi na sa muungot. Pag muungot na sa mulak, manggot. Asa say-say. Boss, ngapon. Gus, mayang hapon. Para sa bang? Alas 4. Oh, natulat sa taas. Ay, ikaw las 4 bas? Oh. Wala tulad na sa tagos ha. Oh, sige. Relax na sa katiyan. Ay, ako po, burhol po ko. Ay, Ay. Wala, nag-lose compression. Overall sa overall. Ako, kung ano man ako, kaning kuot lang ba, kuot. Dinikitan to birol. Ili sa rikuan, piston ring. Oh. Sa kasite, kay murag ng muot naman. Ano, taga-biaw man na. Kutok-kutok gani oo. Biaw na. Naman malagi ko. Dirim na no. Dari na. Naman, ibutan sa YouTube. YouTube na YouTube. Sakto yun ba? Agay. Agay. Lagi na to tinatan boss, kay mag-gym pa ko niya. Gani. Nahago na kay ko. Os-os ka ba? Mag-gym pa daw niyo niya. May gani kay, diabot ka, wala pa magsugod og gym. Sugod og gym Oh, tama ni maka-gym alas 8. Murag niya nang. Sa rasa yung mag-pan rin, mag-off. Agay. Sa rasa mo ko. Ugay customer. Away customer off. Iya kay permanent man customer away off. Usay mahuman alas 9, usay alas 10 mahuman, usay alas 11. Tulog na ka na. Wala tayo lingaw na. Wala di na. Di na mo tusik. Tusik. Di na mo tusik boss. Siguro to sa hindi mo nagilay. Wala na din. Hindi na mo kupo. Di na mo laparong manok. Tusik na lang boss. May nagtusik. Wala na gyud. Sa man lupo ka. Luya. Kunya kung tatutano na kong gabi ko nga langanin tunog sa kayo gud. Bigla na ako na stress. Sayo kay to jinsan ganina. Tulo ka book. Dito ka dito? Di ano sila tre? Oh. Muman laon na. Sakto po ito ako kayo alas stress. Mo to. Ako rin. Di na pa kay sa kalaon na. Awa ba? Nakailaon na to. Apay gisundan nimo. Awa ba? Nasunod lagi. Taga Barayong. Sunod, napay sunod ani, napay lasay sunod ani. Napay maala size nimo ron. Nya alas City Media na ko ano yung magkuhan. Gym. Di na kayo. Para na ganang Okay mo na mo. Exercise mo na mo. panagana na ugma, pagka-ugma. Reserve ba? Reserve. Yung Jinsan, yung banat ay Indonesian. Believe kayo eh. Believe kayo Indonesian. Ano uban rin, uban. May Bisaya na. Pahilot ko sa gilid mo, biskin dyan. Milot, pinaibog siya na dugay. Panlingaw sa grabe. Hindi na papilde ng Philippines. Basta papilde ng Pilipinas sa Indonesia. Daga na kay Jinsan man material. Layo yung kaya na no? Yun din ay. Kuya, yung kaya ng kuhan mo no? Social media no? Aw, sinasa na mabot eh. Isang asa, ang lugar ba no? Oo. Kita ang daw ko niyo sa TikTok. TikTok, mabot mo sa TikTok. Basig na yung naglo. Kasi nyo nag-share no? Kasi na next year ba nag-post sa TikTok. Dito po sa TikTok. Wala mo gumawa. Anak mo na. Nagsulod ko sa Reels. Yaningon sila ang Reels daw, mamaor daw TikTok. Umaora bitaw. Mamaor daw na. Oh. Mga mungbo ba? Oh. Yan, ano maabot dito. TikTok.
Kung maglaba ka, boss ba, siguro limpyo kayo ba? Ano? May So, ayaw mo. Sukuso. May mo kuso-kuso. Ay, kaya maglabaw, init kayo sinina. Kanang malaba dyan ko, boss. Kanang anahan, Hmm. init kina kong gilabhan. Oo. Init. Hmm. Pero wala na akong malaba ron. Wala na. Wala na, di sinakita. Pag una nga, di pa na manghilo. Hindi na ito manghilot. Maglaba Malaba. ming duha, init kayo nagsinina nila. Kanang kusukusuhan ako ba? O ba? Init doon. Siya ra ba nagkabalo? Kanang anahan bitaw ni. Oo. Ang manang mo. Mo lagi po, sige ka pa ulit sa nina lagi. Ang mga gisi kong sininang dugan. Lupit pa iwasin. Okay. Mata gamay basahin mata. Ano na? Ay. Dili kay tanto. Tapos busing nyo. Mo gani, nagkikasunod. Wala, oy. Wala sakit kayo. Buwan ka na. Kana bitaw ni mo lately ko bus ay kigsagit bus ulit sunod bitaw siya. First time mo sir, first time sunod. Ay kigsagit pag nagsunod ulit ako. Lakaw niya na. Ay sunod na lang dai sir, napa man ay lakaw. Lain mo dai dito kay oy. Sabi ko maghilot. Kuhan mo na itong iyan. Wrestling to. Hapon lang. Ako man ako gitik. Gigitik ko mo to niya no. Ay, okay sir, wala sakit sir, ay, okay na sir. Okay na sir. Madara. Harap na. Basta diri daw, hindi mo ka makapangusog diri ko doon. Basta paa. Ha? Pero matingog no? Kuto ba? Okay. Okay. Ako nga hindi rin puto naman yung tindog ko. Buto na. Dugay na ni. Ako muluto po. Ako na no, muluto oy. Mas bita mo luto kaysa dili. Abita po no. Di ba o ganaon na to, ang ganaon. Oo. Murag mo okay. Muluto Oo. ba? Muluto. Naluwag sa ba naluwag. Pero kinikanan ni maluto nya sakit ya po nalahi na na. Ay na. Murag di medyo na maayo na. Nana joy na nana joy. Kita na jud teknika niko anak. Masok po kalit oy. Mahilo magkalit no. Bilo ba nya mo kalit katawa ba? Ano sa'yo ba? Gani. Ikaw ba na? Sakit kayo. Pag mo ni mag-uungan niya, sakit niya ni squad mo abot panahon. Lugay panahon. Lugay pa. Dapat mataas na ako ng edad. Tata pa man. Sakit gyapon oy ganang kuan. Kita niyo kung ano pa naman. Wala ba ba? Mag-electric pan ko straka. Ito ay. Mapalayo yun. Meron man. Ay di takabot. Hirog ay. Kaya taga biaw o nga dako yung tao ba? Giwig Hilak yapon. yun. Hilak na. Guba ang naon. Dako kay na. Ano? Guba ang naon. Irog kabot boss. Kumanog. Ada sige lang, paita. Sa bahalang basta maayo. Gani. Sa sakit na. Juan, sakit toho, sakit paa, likod. Sakit na jud ang lawas ba? Hindi ko abagar mo nakuha ko. Sakit kayo. Ini lagi. Jadi mag-drive ang ako. Hindi magsira og bitana. Ang pangit yun, ang sakit sa lawas, kana yung kada ulit dito. Kana inigulit masa, inigulit mamunas, o Wala. maligo. Kana, Panuhot pag mo. single anak, pag mo pas mo susog. Pas mo kusog. Inig single mo na, panhod pa, ngalay pa, sakit yung lawas. Wa pa di kusog. Basta, kada hikap anak, hilak yun ba? Lukay, huwag ka bumabalik pahilog. Dire niya, sige mo kalimot.
Mas uli-ulian pa, maulian. Di na po. Atong niaging adlaw, di mo kaya sa muli. Di ko kahit pahilo. Di kaya. Ah. Ah. Ay, kay reklamo mo, kaya nagsunod. Lagi. Katapag. Say, ay, kan na may hilot, kay katawan ra. Ay, okay kayo. Okay kayo, pero guba na naong. Murag ka atraso man mo, anak ka mo. Atraso sa kataan niya. Tapos tani kayo, pero guba mong naong gihilot. Kung saan lang ako? Itong gisundan din mo kanina, mild stroke. Gusto na yung sa mga pilot dati, wag pa sa mga mild stroke. Nag-busy man. Busy. Nag-busy sa trabaho. Ang nag-stroke. Naabtan yun din nag-stroke. Gani, kaya naman tra. Mild ra, kalakaw pa. Sa pandamay, lami na kay pahilot at itong wala pa inuon. Naigo na yun din nun, sige nino pahilot. Tapos nilang naapsan yun siya. Ulian. Kanila lagi ng busy. Trabaho ba? Pangita niya sa Facebook ko, isa kaya nito yung Facebook at ang manghilot sa digos. Gani, kaya napa ako ang number ni mo ba? Ito, Ah. text ko lahat. Alisod kay walk-in. Ay, Da kung oras mo ako ano? di yun, maglisod tag-asay butang ba? Kung kalit lagabot, Mm. boss, may lang kung bakante, okay ra. Nay, Ragana, kung kalit kasulod niya, puno. Atay ni bakante, boss, unya yung last G's, BE. Ilahin mo kay butang takaw, niya na yung nagsunod. o gani. Ngayon ko, boss, di ba? 4 mong ko, ganun, mahimo naman taning alas 6. Tayo, ra po kayo na. Sabi na ko, di ka maduplan, boss. Ah, Sabi na ko, di ka maduplan. dahil ko dutlan. Dutlan, oy. Dutlan, wala lang dako pa nako. Guba-guba. Ako kayo na ba? Guba-guba, uwing naongan. Pero ganahan ko mo na ako, ganahan bagay. Makumot yung maayo ba? Mahalang sakit basta. Malagyan ako gitinood no, kay Gani. gym pa ko niya. Di mo trabaho niya. Katawa, ginawa na ba din? Pag-gym good town, ay nga, pati na magkapuyaw niya. Ka matog. Di na magkadaog. Akong papagay, magpahilot dyan yung tato. Hindi taga mo sa ito yung gihilot. Itong dito sa limba, ganun mga kasaw na ito. Papagatinulan. Ah, asa yan mga papa to? O, naman diha. Kato mo siya, asa kayo dito itong kato? Dito sa lim. Asa to? Lim Street ba? Diyan sa magsaysay. Itong nagon mo na tuwan doon sa Eh, gato. Simento. Ito, kuyog mo mo. Dapit. Oo. Yes, kamako ba? Kamako. Magsay-say ba, Jin? Kato nga lang reliyon? O, ito din rin po. Pikas. Igulang na. Ya ba, salin ba? Lim ba? Lim. At bang sa magsaysay ba, espilahan. Dito ta sa gawas Oo, naglilo. sa gawas mo naghilot. Hindi, katong na murag lang reliyon. Oo. Oo, man to, ay Ay, murag. nakari ganito dili po gani na pahilo. Ay, wala siguro to ikaw to dili ni Ari. Murag kailam ang kuwato mong Kamay na nga ito dito. gani. Putik ka mo. Yan harami sa gawas ng hilot. No? Gawas.
ingon ba nataga man siya. Sakit daw. Di na mo gitaw nga adili ko ana namang good. Pero majority good sa ginahilot ako kani ang gusto. Sa majority ha. So dito tas majority. Okay, mga naikon na. Dapat na. Kumot ba? Kaysa nang hikap-hikapon ra. Wala dili ko ana boss. Hindi mo mapil, hindi mo nga mahilot ka. Nga paraan ang ilalong kay nga panahon. Ganyan. Di gyud ang mo mapsan. Yung ang gyud ang hilot ko gyud na ma. Kuan mo? Hindi mo makuha. Wa gyud nga maapsi sakit ko gyud ako nga gyud. Ay gyud lalong bitaw kay nga panahon. Kana boss naabot gyud boss kana ana bitaw kana napsan gyud. Ano man yun na? Ay lalong kayo. Hindi na mag-gym, hindi ka tapiri. Buntag sa iyo ang gym. Gym na tadaan, buntag pa, wapay hilot. Pagkabot sa kontra, dami kayo boss eh. Ganado kayo. Nado kaya naka-warm up na. Hindi, gasmag. Eh, boss, bangon ta. Ayo pagpasa karon na. Oh, Ya, karon ko bisa ka maligo. Wala, uli ni Nono. mo gani. Nahinon mo dayon. Uli ni Nono sa boss. Ang anak ni Bigay. Ang damdaan siya mga irabinta. Nana po ka sa YouTube, ane? Alam mo kan. Awal po na no? Wapo, may sudlan ng boss. Lagi kadalam ko akong jeep. Auto. Oh, nagdapat yung check jeep. Oo, kaya kung tiyan ba, ang ipit. Oh, Ang agot ako. Hindi ka mapas mo din yung imuhang ko ano bago. Yung makas mo, maki man na ini. Gamit lang ni karon. Nauuyo. Lagi na. Hindi ka butang na daplin. Wala gamit. Wala mag-asa ma-abroad. Dako kay bag. Ang dala na rin po, nipis na baka itong ulan ni Rick, lubong ni tira ko. Nagawa ningon mong asawa, asa magbulayas? Bala mo na. Nabitay ka ng baguhay ka mapahilot. Pagdalag malong, saan ng malong? Pagdala po kuhan, medyas ha, medyas. Saan na ng medyas? Kupatay eh. Medyas, ang yun. Alangan na maghihirban. Parang lagaw ko yung medyas eh. Wala. Dugay, ano mo pagdala? Yung nga po, di man mo magdala. Alam mo, panuhutan mo. Wala, pag sando mo, mag-anay din. Nakidlak ito si Buso, hapit ako mahagbong. Ako ka ng tao ba? Pagtilo?
Yan na boss, mamay na ka. Salamat, salamat. Jesus name, ayun na. Ayun na. Just jogging pants jacket. Thank you for watching guys. Bye-bye.